Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Aton sa Kristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, mana kaninyo. Mana usab kanimo. Mga igsuon, maghinulusol kita sa tumasala. Arumandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pagayo sa mga mahinulusolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga miyanhi aron pagtawag sa mga makasala. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy ano tagras sa Dios makagawom sa tanan. Pasailoon sa itong mga sala, dadunon na kita niya nga to sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos ang mga mahan o tigpanalipod, kung wala ikaw, walay maligon, walay santos. Tultuli kami nganha sa kinabuhing tunhay, pinagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mamaayong butang nining kalibutan. Kini ang magipangayo, pinagi sa Manoso Kristo imong anak. Nga buhig hari bang kanimo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon sa Exodus. Sa paglugsong ni Moises gikan sa bukid, sa Sinai nga nagdala sa duha ka papan nga tigpahinumdom, wala siya masayod nga nagdanag di ay ang iyang naw, gumikan sa iyang pagpakigsulti sa Ginoo. Sa pagtanaw niya aron sa tanang katawhan sa naong ni Moises, nakita nila na nagdanag kini ug nagahadlok sila pagduol kaniya. Apan gitawag sila ni Moises ug si Aaron ug ang tanang pangulo sa katawhan. Ibalik kaniya. Ug misulti si Moises kanila. Human niadto, piduol ang tanang katawhan sa Israel ug gihatag ni Moises kanila ang tanang sugo nga gisulti sa Ginoo kaniya dito sa bukid sa Sinai. Human ni Moises sa pakigsulti kanila, taptapan niya ang iyang naw. Apan inigsulod ni Moises sa tulda aron sa pagpakigsulti sa Ginoo. Waaw niya ang taptap hangtod nga mogawas siya sa tulda. Ug inigawas niya, sultihan niya ang mga katawhan sa Israel, sa tanan nga ipasulti sa Dios kaniya, ngadto sa katawhan. Ug makita niya na nagdanag ang iyang naw. Unya, taptapan na usab niya ang iyang naw, hangtod sa sunod higayon, nga makigsulti siya sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Ibayaw ang Ginoo nga atong Dios. Og simbaha siya diha sa tumbanan sa iyang tiil, kay balaan man siya. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Si Moises og si Aaron, iyang mga pari, og si Samuel, usa kanila nga nagsangpit sa iyang ngalan, nagasangpit sa Ginoo, ug gitubag sila niya. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Gikan sa lindog sa panganod, misulti siya kanila. Nakadungog sila sa iyang mga gimbutan, ug sa balaod nga iyang gihatag kanila. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Ibayaw ang Ginoo atong Dios, ug simbaha siya diha sa iyang balaang bukid, kay balaan man ang Ginoo nga atong Dios. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Hallelujah.
Ginoo mana kaninyo. Manausab kanim. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa katawhan, ang gingharian sa langit sama usa ka bahandi nga gilubong dito sa usa ka uma. Ug nahitabo nga hikalutan kini sa usa ka tawo apan iyang gilubong pag-usab. Ilabihan niyang lipaya ug tungod nini milakaw siya ug iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan. Ug unya mibalik siya ug iyang gipalit ang uma. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka negosyante nga nangitag manindot nga mga mutya. Sa dihang nakakaplag siya usa ka mutya nga may talagsaong kanindot, milakaw siya ug gibaligya ang tanan niyang katigayunan. Ug unya gipalit ang mutya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Adunay mga similarities dire sa duha ka kung sa atua pa makaingon kita nga mahal kaayo ni sila kay bahandi man o usa ka manindot gayud nga mutya. Apan unsa man pagkakaplag niini? Ang kalainan mao kini nga ang bahandi nakaplagan lang by chance. Pero ang mutya gipangita gayud. So unsa man ang ma-relate nato sa atong kinabuhi niining pananglitan. Ang una, kani bitawng mga butang niabot lang sa ato ang kaugalingon wa damhan. Pero ang ikaduha, mao kining sa mutya, mao kini nga gipaningkamutan gyud nimo, gipangita gyud nimo. Sama usahay bitaw sa panultihon nga naa kay daghang mga butang nga gipangayo sa Ginoo nga wala pa gyud madawat, pero pintaha usab ang mga butang nga wa nimo gipangayo sa Ginoo pero gihatag niya. Kana mga pagampo nato makaigsunan. Nga usahay makalimot lang ta nga sige lang tag pangayo pero nakalimtan nato nga duna day mga butang nga gihatag sa atong Ginoo nga ato lamang disregard. Wala na nato makwinta. Unya kani mga butang nga usab usahay ang nahitabo wa gani nato gipangayo pero gihatag sa Dios. So unsa man ang mga butang diha sa atong kinabuhi, it could be by chance but also by diligent search. Gipangita gayon. Pero aduna pay punto nga makita nato nga siguro mas hataga nato og pagtagan. Asa man nato ni makita sa duha ka hasambingay gisgutan nila nga they take the risk, gibaligya ang tanan aron lang makuha nila ang usa ka butang. Kung sabay pasabot niini makaigsunan nga bisag bililhon kining butanga pero nakita nila sa duha ka sambingay nga naa pa gyud mas bilinhon. Mao na nga taking a risk. Maigsuon ni Kristo kung sa may pamalandong nato sa unit, nining maong mga sabingay. What are the things that considered treasure sa imong kinabuhi? Unsa man ang mga butang nga imong gikonsiderar nga bahandi diha sa imong kinabuhi? Pananglitan, pamilya. Imo ba kining gikonsider nga bahandi sa imong kinabuhi? Pananglitan imong pagtuo. Nakita ba nimo nga bililhon kaayo kini diha sa imong kinabuhi? Kay ngano man, kabisag miingon ta nga adunay mga butang what we enjoy. Pero nakita ba nato nga mas bilinhon atong pagtuo kaysa dining mga butang ha? Panalitan miuntang ang pagtulog, di ba? Labi nagsayo kay buntag, ya musimba pagyud ta. Bahandi man ni sa atua pananglitan makaigsunan nga importante maning matulog ta. Pero ngano man nga mianhi gayud kamo tungod kay napay mas dakong bahandi kung unsa man kana ang pagdawat sa atong Ginoo nining santos nga Eucharistia.
Gabisag miunta nga, hayahay kaining matugta. Pahayahay lamang. Maayo po na sa atong lawas, nga dunag yun tayo maayong arrest. Pero, unsa man ang atong gihimo? Nga mibangon ta, mianhi ta, namiliti pa ba ta, unsa pa na din ha, tungod kay naay nakita natong mas bahandi pa sa atong kinabuhi, ang atong pagtuo. O na makigsunan nga gingon ako ganina, we take the risk even though nga bisan butang importante kini, pero naay nakita pa nato mas importante pa gayon. Sama pa ng litaw usab, example siguro nga ako kaning giingon nato nga pagsuroy. Naaputay mga panahon sa pagsuroy. Pero kung makita nato nga mas bilinhon di ang pagpakiguban sa pamilya, then mas na-prioritize nato ang mas labaw pa nga bahandi diha sa atong kinabuhi. Mao kana makaigsunan sama sa akong giingon ganina, pagtuo. Do we consider our faith as our treasure? Sama sa pamilya, do we consider our family as our treasure? Mao kini nga kung makita nato nga kining mga treasure nga mas bilinhon pa, bisan pag miuntag na mga importanteng butang, pero atong gitagaan kanig priority. Kay mas bilinhon kini. Salamat sa inyong pag-anhi. Kay sama sa akong gingon paghulagway, nga hayahay kining matulog lamang, gitawag na take a rest, pero nakita na ninyo nga naay bilinhon pa nga atong giadtuan ug atong pagadawaton. Ug unsa man kini ang santos nga Eucharistia. Punta makita natong kaugalingon nga naagyuday paghatag natong priority sa mga butang nga misbilinhon, labi na mga butang nga mas malungtaron, nga dili lamang hangtod diri sa kalibutan, kundi bahandi nato makadawat kita sa kinabuhing tunhay didto sa gingharian sa langit. Kalihog manindong. Atong dawaton ang pagdapit sa Ginoo, atong amahan, aron kita makapangayo gikan kaniya kung unsay atong gipangandoy nga mahatag niya ug himuon niya kini kung unsa man ugaling ang halangdon. Ang atong tubag, Ginoong ikaw ang among Dios ug ang tanan. Ginoo, ikaw ang among Dios ug ang tanan. Nga ang Santo Papa ug ang mga kaobispuhan magiyahan og madasig pinaagi sa kaalam sa ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Nga atong magamit ang mga material nga gasa nga gikinahanglan sa atong maayong nga kabubuton sa angay nga paagi ug dili mahimo nga mga biktima sa pamintaha ug kahakog. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ikaw ang among Dios ug ang tanan. Ngang nangita sa kamatuoran sa matag adlaw, makaabot diha sa mas lawom nga pag-ila sa pagtuo ni Jesucristo, isip kabahin sa ilang mga sakripisyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ikaw ang among Dios ug ang tanan. Nga mga masakiton ug ang nag-amuma kanila, mapanalanginan diha sa ilang mga pag-antos. Magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among Diyos ug ang tanan. Nga ang mitaliwanan ning kinabuhia, makapahulay diha sa malungtarong kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ikaw ang among Dios ug ang tanan. Naitomahan ang tuburan sa tanang maayo sa kinabuhi. Tabangi kami nga makagamit sa imong gasa nga maalamon ug magsadya diha sa kabahandianon sa imong gugma. Kini ang magipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigon ka, Ginoo, bisan agahuman sa imong kaayo, angay kang masalamatan. Duyok
Maigsuon magamog-kamor ako'y sakripisyo, dawaton ta sa Dios samahan makagahom sa tanan. Gawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig o pagimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa tong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad, nga among gipili gikan sa imong daghang mga agasa. Kining Eucharistia, magsantos unta kanamo, ug magdala kanamo nga sa mga kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaosab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santo samahan, Dios sa tunhay makagawom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa manghel sa langit, nagasangyaw kami sa maya diha sa pagingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahooman, magbuhat namin yuta sa imo himaya, sana, sana, sa kahitaasan, dayon ang nangaari sa ngalan sa Ginoo. Sana, sana, sa kahitaasan. Santos ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong Espiritu magsanto sa mga agasa, aron mahimo kinilang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha sa og pan, mipasalamat kanimo. Ipikas ug mihatag nini ngadto sa matinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini makong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, migawas sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag kini ngadto sa matinunan ug biingon. Dawata kini panginom kamo nga tanan gikan ini. Kay kini maong kalis sa dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tarang mga tawo, aron naman sala mapasaylo. Buhata kini aron maghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Ano baghandom sa kamatayon bagabanhaw ni Kristo. Nagahalad kami kanimo mahanin ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip ang ayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua kami nga mga lawat sa lawas ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibok kalibutan. Himo ang maing pinsa sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Romulo ang bispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang maigsuon nga nakamatay. Malaumon na mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan na makambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana. Uban sa mga apostoles. Sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon. Pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo mga gawang mamahan.
Diyas kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dugimaya hangtod sa kahangturan. Magiusa kita sa paggampo ngadto sa samahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Kinunua, luwasa kami sa dautan. Magayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayon sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagyon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala, kung dili magsalig simsimahan. Usibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhig hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaosab kanimo. Ipakita ta ang atong panaginig sunay. Oremos a Diyos na nakawag na sa mga sala sa kalimutan. Kaloy kami, kaloy kami. Oremos a Diyos na nakawag na sa mga sala sa kalimutan. Kaloy kami, kaloy kami. Oremos a Diyos na nakawag na sa mga sala sa kalimutan at aking kami sa kalina. Kini maong kudero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Si Jesus ang pansakit na buhi, nagikan sa langit, ang mukhaon sa iyang unod, may kinabuhing dayon. Si Jesus ang atong kapaglawan, atong kaluwasan,
Jesus, my God and my all, my soul longs for you. My heart yearns to receive you in Holy Communion. Come, bread of heaven and food of angels, to nourish my soul and to rejoice my heart. Come, most lovable friend of my soul, to inflame me with such love, that I may never again be separated from you. Magampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagasaulog sa handumanan sa pagpasakit ug pagpakamatay sa imong anak. Kining gasa sa iyang gugma, magdugang ta pagpulos sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Diyos sa makagawom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang Santo sa Misa, malakat kita uban sa kalinaw, gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.